Sa lungsod, sa Danao, Bohol, nagbarog ang monumento ni Francisco Daguhoy sa kabayani nga matiga. Ang iyang istorya sa kapahinumdum sa kaisog, sa pag-asa batok sa mga Espanyol, usa ka makusog nga sungod. Si Francisco Daguhoy usa ka bul-anon nga dungganon, nagpangulo sa pag-asa sa mga Espanyol, ikahadlukan. Sa Danao ang iyang monumento, nagbarog nga matahom, nagpahinumdum sa iyang kaisog, sa iyang pagkabayanihon. Sa tuig 1744 ang iyang pag-asa nagsugod. Sa pari ang paglubong sa iyang igsoon, ang mga bul-anon nag-asa sa ilalom sa ilang pagpangulo, sa pagpakigbiso alang sa kagawasan, usa ka makasug nga tuno. Si Francisco Daguhoy usa ka bul-anon nga dungganon, nagpangulo sa pag-asa sa mga Espanyol, ikahadlukan. Sa Danao ang iyang monumento, nagbarog nga matahom, nagpahinumdum sa iyang kaisog, sa iyang pagkabayanihon. Sulod sa 85 ka tuig, nagpadayon ang ilang determinasyon sa kagawasan na gaan. Ang monumento ni Daguhoy usa ka simbolo sa pagkaisog sa mga bul-anon, usa ka simbolo sa ilang pagkadungganon. Si Francisco Daguhoy usa ka bul-anon nga dungganon, nagpangulo sa pag-alsa sa mga Espanyol, ikahadlukan. Sa Danao ang iyang monumento, nagbarog nga matahom, nagpahinumdum sa iyang kaisog, sa iyang pagkabayanihon.